Ang nagunang food supplement sa tibok Pilipinas karon magatanyag niining pinasahing tulumanon. Mga kapanyawan, aniya na karon kining atong gihulat nga tulumanon nga makuha ang impormasyon, giya ug makapahugyaw pa sa imong gibati. Aniya na karon ang hugyawan sa Sed Panyawan. Hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa Sed Marketing. Ang tigama ug tigapunapod sa mga Sed Marketing products sama sa Sed Panyawan Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw, Sed Panyawan Garlic Capsule with Garlic and Banaba, Sed Cogon Herbal Capsule, ug ang Sed Liniment Oil. Apil pa ang mga Sed Celebrity Soap, ang Sed Celebrity Beauty Soap with Glutathione, ug ang Sed Celebrity Kojic Soap. Ug karon aniya na ang atong hugyawan sa Sed Panyawan. Hugyawan sa Sed Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Luzon, Visayas, Mindanao! Kamusta mga igalang isun? Welcome sa itong pagpanaguban karon diri sa atoang hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong katod kanatos mayong kabubuton sa Sed Marketing. Ang tigama ug tigapunapon sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang mga produkto nga napamatudan mao kini ang mga kombinasyon sa mga ingredients, mga sangkap, maherbal man kini o maprutas nga anaa karon sa kapsula nga nakapamatuod gayud nga ang pagkakombinasyon ni mga higalang ison maayo kayo alang sa atong mga kalawasan. Ilabi na katong mga kaigsunan natong nagahambin padiha karon sa mga balatian sa lawas. Ang ato ang mga lawas mga higalang ison importante nga tagaan natong pagtagad, importante nga tagaan nato kini siya og importansya gumikan kay mao kini ang atong ginagamit everyday alang sa ato ang pangadlaw-adlaw nga mga gingbuhaton. Kung kita aduna kitay balatian, delikado kayo mga higalang igsoon nga dili kita makatabang sa atong family, and of course mga higalang igsoon bugat kaning atong ginhawaan. Alang sa katong mga kaigsunan nato karon nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga balatian, timan ay kanunay mga higalang igsoon nga ania ang mga kapsula ug haplas nga makatabang alang sa atong mga lain-laing mga klase sa mga balatian. Aduna kitay tulo ka mga kapsula nga napamatudan mga higalang igsoon nga ang pagkakombinasyon sa mga ingredients niini maoy makatubag, no? Mao'y solusyon alang sa mga balatian. Alang sa katong mga kaigsunan nato diya nga dunay problema sa hypertension. Ang hypertension o sa kanikamatang sa problema nga diin na kung pananglitan kita aduna niini kasagara duna kitay mga mabati nga mga pagsaka sa ato ang alta presyon, no? Kanunay kita nga aburido, adunay problema sa pagpanakit sa atong tangkugo. Usahay pagali mga higalang ison, dili kita makaginhawa tungod kay maghuot kining atong dughan. Aduna kitay pagpanglipong, and of course mura kita og kasukahon. Mao kini mga higalang ison ang mga simptomas sa tawo nga adunay hypertension. And of course, kung panalitan ikaw aduna kay hypertension, maayo kayo mga higalang ison nga magtumar sa Sed Panyawan Red katong adunay mangosteen ug usab luyang dilaw. Mao kining atong Sed Panyawan Plus. Alang sa katong mga kaigsunan nato nga adunay mga problema usab sama sa pagsaka sa ilang sugar level sa lawas, aduna pud kitay kapsula nga makatabang niana. Kining atong Sed Panyawan Garlic Capsule. Ang kapsula nga adunay gahom sa garlic kon ahos. Ang ahos mga higalang igsoon na pamatudan kini isip pa antibacterial, no? Taas kini siya og antibacterial properties nga makatabang sa atong mga kalawasan nga mapakigbatukan kining mga bakterya nato sa lawas. And of course, dili po nato kalimtan ang ato nga talagsaon apan maayo kay nga klase nga kapsula nga nakapamatuod sa kayuhan ang ato ang Sed Cogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga dunay gahom sa cogon grass. Ang cogon grass mga higalang igsoon sa kanikamatang sa sagbot nga napamatud-an ang kaayuhan niini sa ato ang mga kalawasan. Gumikan kay ang mga kini nga mga klase sa mga sagbot mga higalang igsoon na puno kini sa mga vitamina, minerales, mga nutrients nga makatabang alang mapaulian kita sa atong mga balatian. Katong mga kaigsunan natong adunay problema susama pananglitan sa UTI, kon urinary tract infection. Katong mga kaigsunan natong adunay problema sa prostate glands, no? Kaning mga kalalakinan nga 50 anyos pataas nga adunay problema sa pagpanghubag sa ilahang prostate. Kaning mga kababayenan nga adunay problema sa ilahang monthly menstruation. Matabangan kamo niining atong Sed Cogon Herbal Capsule. And dili po nato kalimtan higalang igsuon ang ato ang milagrosong klase sa plus nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan, ang ato ang Sed Liniment Oil. Ang kaniadto nga gikaibgan natong Sed Panyawan Liniment mga higalang igsuon, Sed Liniment naman kini karon. Ginama kini sa Seed Pharma
And of course, gyapon na pud kini sa SED Marketing. Mo nang kung panalitan ikaw higalang igsoon, aduna pa manggali kay mga ginapanghambin diha nga mga problema sa kalawasan. Mayo pa nga musandig ka sa mga produktong herbal nga adunay pagmatuod sa kayuhan. Bisan pagalig mga katol-katol sa panit, adunay mga problema sa mga hubag-hubag, adunay bugon sa suso, adunay problema sa imong matris, adunay problema sa imong prostate, aduna kay kidney stone, aduna kay problema sa imong hypertension. Mayo pa nga maggamit ka sa mga produktong herbal nga napamatud-an nga makatabang gayon sa atong mga kalawasan. Mao kini ang mga produktong ginama sa SED Marketing. Ang ato ang SED Panyawan Plus nga dunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Ang ato ang SED Panyawan Garlic Capsule. Ang kapsula nga dunay gahom sa ahos ug usab sa banaba. And of course ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga adunay gahom sa cogon grass. And of course, aduna kini banaba ug usab panyawan. And dili po nato kalimtan mga higalang igsoon ang ato ang milagrosong klase sa haplas nga nakapamatuod sa kayuhan. Mao kini nga atong SED Liniment Oil. Ang liniment oil nga adunay halang-halang ug kainit nga effect nga imo gayud nga pagapangitaon. Pangita lang ang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga nakapamatuod sa kayuhan. Aduna kini tatak nga SED Marketing. Basta tatak SED, tatak kining magaling! Sa mga drugstore atong mapalit, paboritong haplas ang SED Liniment. Haplas na di kalidad o kasaligan, SED Liniment, di ilangan number 1. Epektibong haplas ang SED Liniment sa sakit sa ulo, pamaol o arthritis, sa sakit sa tiyan, katol-katol sa parit, tikangkang ang lamok sa SED Liniment. SED Liniment, gigama sa SED Pharma. Unsa ang panyawan? Ang panyawan plant na ilhan isip usa sa pinakamaayong herbal kini gumikan kay nagaangkon kini og mga maayong mga phytochemical compounds nga gihimo sa maong tanom. Ang mga phytochemical compounds mao ang bioactive nutrients nga atong makuha sa mga prutas, gulay, mga grains ug sa mga herbal plants. Ang panyawan nga tanom na ilhan kini isip makabuhay herb sa mga Tagalog, heavenly elixir or wormwood sa pinulungang Ingles ug manunggal sa mga Ilonggo. Aduna kini scientific name nga Tinospora rumfi burl. Usa kini ka herbal nga sagad nga makita sa mga kabukiran sa mga tropikal nga mga nasud sama sa Pilipinas ug bisan pa sa mga nasud sama sa India, Myanmar ug Sri Lanka. Aduna kini bitter principle nga columbine, traces of alkaloids and glucoside. Ang panyawan nga tanom na pamatud-an nga makatabang alang sa pagpakubos sa hilanat, makapahiuli sa mga samad, sulod man o gawas sa atong lawas. Makatabang usab ang panyawan sa pagpahiuli sa maayong pisikal ug mental nga pamati sa tao. Makatabang usab kini sa pagpataas sa ato ang red blood cells ug sa mga platelets. Hinungdan nga maayo kini alang sa mga taong naigo sa dengue ug usab sa malaria. Parasiticide usab kini, meaning maayo kini sa pagpatay sa mga parasites nga anaa sa atong lawas, sama sa mga bitok o baka kuto. Ang panyawan nga herbal na pamatudan usab nga cardiotonic o makahatag og maayong function sa atong heart. Maka-improve kini sa pitik sa atong kasing-kasing. Apil pa ang pagpakusog sa walls o dingding sa atong mga kasing-kasing. Taas usab kini og antioxidant level, makatabang aron sa pagpakusog sa atong immune system ug ang total overall function sa tanang organs nato sa atong lawas. Ang panyawan nga tanom mauman ang main ingredient sa tanang mga kapsula nga ginama sa SED Marketing. Inubanan sa mga gikombinasyon nga mga sangkap na pamatud-an sa SED Marketing nga ang kombinasyon nga ilang gi-formulate nakapamatuod jud sa kaayuhan sa kalawasan. Ania ang mga kapsula sa SED Marketing. SED Panyawan Plus, ang kapsula nga adunay gahom sa mangosteen, luyang dilaw o usab sa panyawan. Ang SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay ahos, banaba ug panyawan. Ang SED Cogon Herbal Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa cogon grass, banaba ug usab sa panyawan kun makabuhay. Ang pagtumar kanunay sa mga kapsula sa SED Marketing dili lamang makatabang sa mas maayong panglawas, kundi makatabang usab kini sa paghatag og depensa sa atong kalawasan.
ang hugyawan sa panyawan sa SED Marketing. Karon, magahatag kaninyo nining dugang pagpalapad sa atong kahibalo ug dugang pagpasabot sa mga angayan atong mahibaluan mahitungod sa mas maayong panglawas. Aniya na karon ang Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John, usa ka segment sa atong hugyawan sa panyawan. Kauban ang atong higala sa kahanginan nga adunay taas ka kasinatian sa serbisyong medikal ug ang pagtabang sa katawhan alang sa mas maayong panglawas. Ug usa ka higala nga adunay maayong kausa sa kinatagbukan kahimtang sa panglawas sa katawhan. Mao kining himugso kining Knowledge Power. Knowledge Power. Uban si Sir John. Ug karon aniya na ang atong health expert. Mga ikalang igsoon, may ngadlaw kaninyong tanan ug welcome na usab nining atong segment sa atong hugyawan sa SED Panyawan nga mao kining atong Knowledge Power. Kauban gyapon nato si Sir John nga magahatag og dugang impormasyon, kaalam ug kahibalo aron kanang imong lawas atong mahilikay ug usab matabangan nga makaangkon sa mga pamaagi nga kanang imong lawas atong matagaan og proteksyon nga dili naka magbati og dili maayo. Bueno mga ikalang igsoon, atong dawaton sa atong pikas linya nga atong igsoon si Sir John. Sir John, may adlaw kanimo. Hello, Sir Rick. Kung sa tanan itong mga tigpaminaw, kumusta ka mo din na sa itong mga viewers? Hinautuntang naka-SED panyawan na ka, Sir John. Gumikan kay karong mga panahon na delikado kayo ang atong mga kahimtang. Ilabi na gayon nga nagdaghan, no? Nagdagsan ang mga klase sa mga matawag nato nga mga instant nga mga klase sa mga pagkaon. Ilabi na gayon kaning mga naa sa mga fast food chains nga hinungdan nganong kita posibleng makaangkon na hinuon og mga balatian. Sir John, pananglitan ang usa ka tawo mahiligon sa mga pagkaong mga mamantikaon, mga pagkaong mga maparat o baka mga pagkaon nga instant, posible ba din nga musaka ang iyahang bad cholesterol sa lawas? Siyempre, no, pag maingon gitag ka ng mamantikaon, so part na yun na siya din na sa katong dinatawag nato na mga fats o cholesterol, no, na makuha nato sa mga pagkaon. Hindi man kung fats and cholesterol, no, importante man siya sa tuan, sa tuang lawas, no, tungod kay kinahanglan niya sa pag-build og mga essential na mga fatty acids o adunay mga vitamins, no, nga pinaagi lang sa tambok siya ma-breakdown ug magamit sa tong lawas. Apan sa pyramid, no, sa pyramid sa tong nutrition, kung maibalaan to ba paana na siya, no, ang fat ang nasa pinakatuloy. So meaning sa tanan pwede na tong kauno, no, siya ang pinakagamay lang dapat na gamay na ang na kinahanglan to na ma-consume. Tungod kay pag once nga mas manobra punta, no, sa itong ginakaon ni Ana, pwede siyang mahimong hinungdan din na sa nagkadaiyang mga balatian sa atong kaugatan, no, nga which later on mag-lead sa mga tinatawag nato na mga lifestyle diseases o siyempre katong mga killer diseases, no, nga mahimong hinungdan dito sa katong una sa impairment sa itong pagkinabuhi, no, or kamatayon. So kana, no, ang mga kinahanglan nga importante gyud kayo nga masabtan sa itong mga kaigsuonan, no, nga tigpaminaw, no, nga ang pagkaon sa tambok, no, is actually kabalo na gud sila, kabalo na gyud ng mga tao, no, ginabalik-balik na gyud ni, no, bisan gani sila makaingon gani ang mga yanong tao nga oy ay sigkaw na kay makamatay na no. Pero culturally man gud, no, kana ang pinaka problema sa Pinoy. Di na to mapugnan tungod kay ang ato mga pagkaon is ginagama, no, ginabuhat, pinaagi sa pag-incorporate og daghang tambok bisan gani nga itong mga national dishes, no, like sampo adobo, tambok, ana good. So ana ba natay nana nga unconsciously ginasagol nato sa itong pagkaon, unya kita pod mismo malimtan nato ng mga ginaingon sa katigulangan bisan sa itong mga health expert, no, nga mayroon ta sa nga yan na ito umangkana kaon lang, no. So ang pag-build up o pag-consume, no, sa pag-consume o pag-build up ng fat sa itong lawas, maka-cause ni siya o grabe nga risgo sa health o health problem, no, later on.
Adunay duha ka mga klase nga mga kolesterol ang posibleng mosulod sa atong lawas. Ang good cholesterol ug ang bad cholesterol. Kining atong ginatawag nga mga LDL kon low density lipoprotein, mao kini siya ang makadaot sa atong kalawasan. Mao kini siya ang mga bad nga mga klase nga mga kolesterol nga posibleng maghatag hinuon kanato og problema later on. Sir John, tagay ko kog gamay nga information may tungod aning ginatawag natong LDL or kining ginatawag natong low density lipoprotein. Tama to, no? Ang ganing atong HDL o LDL, no, mga tipo ni siya sa mga cholesterol, no, nga makuha nato pinagi sa itong pag-consume sa pagkaon. Kining ginatawag na itong na LDL o low density lipoprotein, tama tayo mo yung kanina Sir Rick, no, na kinitong ginatawag na ito sa masyanong is katong bad cholesterol, no, nga which tungod sa iyahang kinaiya, no, nga low density, dali lang siya maanod, no, dali lang siya maanod sa ito ang kaugatan nila sa itong dugo o mag-lodge, no, o meaning mo tapal, no, dila sa itong kaugatan. So muna, no, ang kaning ato ang LDL manggod is muna siya kasagaran niya na mahimong mutapal din sa itong kaugatan nga mahimong hinungdan later on sa pagkipot, pagbara din na sa itong mga kaugatan nga mupugong, no, sa pagdagayday sa itong dugo, which katong dugo na ito nagdala sa mga nutrients, no, na kinahanglan sa itong cells. Once nga ma-impede na siya o matabunan, no, itong bangag, no, or mugamay lang ang agihanan, no, syempre mataas ang presyon sa dugo. Kaduha, kung wala naging perfusion, no, o katong pag-agi sa dugo din nga parte, no, pwedeng magkaroon ng infarction, pwedeng mamatay ang injury, mamatay ang tissues, no, na pwedeng hinungdan sa impairment sa bisan unsa pang parte sa itong lawas. Hinabi na sa atong utok, no, kung muna siya, kung once ka madaot na itong utok tungod nagkaroon ng hypoxia, no, pagbaba sa oxygen, no, sa tissues, naku kayo nag-epekto tungod lang kay nabarahan, no, nabarahan tong agihanan sa dugo. Kining LDL makuha na to ni sa mostly sa mga animal products, no, so mostly kaning mga oil nga agikan o mantika nga gikan sa animal products na kasagaran na to mas ganahan sa Pinoy kaunon kaning mga impilya sa baboy, kining ginapakupsan kana, no, syempre napayuban mga pagkaon karon kaning mga instant, no, nga mga food, no, na mostly ang ilahang sources sa ilahang mantika, no, sa pag-fry sa ilang pagkaon is mostly animal based. Kini man po sa pikas bahay, no, kaning HDL mo na iyahang counter, no, ang pikas sa ang high density lipoprotein which gina-counter niya tong kinaiya sa LDL. So ginakawkaw niya, no, ginakawkaw niya tong LDL ug gihang dadon pugos ngadto padulong sa pagpatay aron ma-metabolize ug magamit. Para masabtan sa mga tao, no, kaning LDL o HDL, no, dili na sila actually nani sila yung mga good things, no, na ginabuhat sa itong lawas. Kinahanglan ni silang duha. Apan once if katong ginayong ginatawag ganina nga ang LDL musaka, no, tama ko tayo mga normal ranges na ginatanaw. Once mula musaka siya, lapas siya dito sa normal range, ang LDL na to bad na siya sa itong health. Muna ginayong na to siya na bad cholesterol. Ang ato ang mga kaigsunan nga pananglitan na dunay problema sa pagtaas ilahang kolesterol, kaning bad cholesterol sa lawas, posibleng makaangkon og lapot nga dugo. Ang lapot nga dugo mga higalang igsoon kung pananglitan kini anaa sa imuhang kalawasan, posible kani magpabilin nga maghatag og risgo sa imong kasing-kasing tungod kay katong mga gagmayng mga ugat, posible kato siya nga masalipdan tungod kay nagtapok ang mga ginatawag natong bad cholesterol niini. May tabo ang paglapot sa dugo tungod kay taas kita og ginatawag nga cholesterol or kaning bad cholesterol sa atong lawas. Apan susama sa gikaingon ni Sir John, maayo kaayo nga ato gayud nga ampingan ang atong mga kalawasan, atong bantayan kining atong mismong pagkaon kay kita Sir John, no, isip Pilipino. Mahilig ra ba jud kita sa mga pagkaon nga mga pinirito, no?
gikan pagali sa early morning kung imong nabantayan ang ato ang ganahan kayo nga mga pagkaon sa buntag mao ka ng mga either fried rice, syempre giagi nagmantika, kumuyontag ka ng fried eggs or kaning sunny side up, di ba? Giagi hapon sa mantika, mga processed nga mga pagkaon susama sa tosino, hotdog, bacon ug uban pa, bisan pagali ka ng mga dilata nga mga pagkaon ato gihapong lutuon ka na siya sa mantika. So isip Pilipino mo gini siya ang sagad gyud nato nga ginakaon nga bagahatag na inoon kini og problema kanato, no? Kay bisan pagalig mga snacks nato, ang ato ang usual gyud nga pagatuon regularly is kaning yung mga fast food chains nga naga-offer og mga piniritong manok, no? Piniritong mga pork. Oh, so meaning to say, nagyapoy risgo ang pag-angkon sa taas nga kolesterol pinagi sa atong pagkaon. Mo ni ginaingon mga higalag igsoon, may pa nga mobalik kita sa katong mga kaniadtong mga panahon nga naandan sa atong mga katigwangan, which is ang magsigikaon og mga utanon, no? Kay sa unang mga panahon kung imo nabantayan Sir John, ang range sa mga taong Pilipino nga mga matay is nasa mga 70 to 90 years old. Karon na yung mga Pilipino, Sir John, nga dili na gali moabot og 60, na biktima nagsayo sa mga balatian tungod usab sa ginatawag natong kaugalingon ra po nato nga lifestyle. Yes. Tinudid kayo na Sir Rick, no? Muna isa sa mga parang makasubo ba nga mga balita, no? Ito ginayon ko kanina, no? Na ang kaning mga balatian maningan antipresyon, pag-increase sa cholesterol, diabetes, kaya mga sakit no nag-invade o may naog na siya ngadto dito sa mga kaedad nga mga batanon pa. So marag naapektuhan na niya bisan gani ang mga 10, 11, 12 years old, no? Nagasinati na niining mga early stages of diabetes, early stages of increased cholesterol, early stages of hypertension, which alarming, no? Very alarming sa to ang generation karon tungod kay sama to mo ginayon kaganina, no, nga lisod man gud kaayo sa pugnan tungod kay wala kabalo kung busy ba yung kay mga Pinoy, no, kay paano gud kanang wala tay line option, mas kuti man gud doon pag gulay, pag kanang imo pa siyang lapuan, imo pa siyang sampon, mo nang mas easy kung prituhon ana ba diretso, kung dilata dirituhon, so kabalubatan na taas kay nag sodium content plus mantikaan pa nato na, no, plus taas pa nag uric acid content, so dako kaayo og epekto tong ato ang nutrition, no, na dila to ginatanaw. So ato tama tong ginaingon nato, no, nga taas pa kayo life expectancy tong mga kaniadtong panahon, no, mo yung tag na 50s, 60s, 70s, no, na pwede pang moabot ang gatos. Karon, no, in the 2000s, 90s, 2000s, karon 2010s, parang na ko'y kaila gani nga bisa na sa iyahang 30s, no, nagnipanaw sa tungod sa heart problem. So kana very alarming kay na Sir Rick, no, tungod kay kinahanglan gud unta na kanya to ginabuhat, no, mapasabot na to sa mga tigpaminaw mga viewers, no, nga ang mga risgo nga dala sa to ang mga bad na mga lifestyle o katong mga wrong lifestyle na to ginapa. Bueno Sir John, wala naman ko igong oras ng panahon. Magpasalamat na usab ako sa kahigayunan nga nakauban tika nining atong segment sa atong hugyawan sa SED Panyawan nga mao ang knowledge power, kay para lagi sa ato ang mga kaigsunan nga angayan gayud nga makakatunog mga importanteng mga kahibalo. Nindot jud kayo nga magkanunay og lantaw nining atong video gumikan kay or kining atong telecast gumikan kay everyday nagid sila makatunan pinagi sa imuhang kahibalo. Salamat kay Sir John sa kahigayunan. Salamat sa kayo sa chance, no, Sir Rick, no, sa tanan nato mga tigpaminaw. Padayon pagyapon mo sa pagsubaybay ni atong programa. Okay. Mga kaigsunan, timani kanunay nga pinagi sa ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Matabangan kita sa ato ang mga problema sa kalawasan nga bisan pagalig pagsaka sa ato ang bad cholesterol sa kalawasan. Timani ilang kanunay mga igalag igsoon nga ampingan gayud ang kalawasan ug kung pananglitan na dula manggaling mga problema sa lawas, nahala pag SED Panyawan. Mao kadto ang atong segment karon sa Hugyawan sa Panyawan, ang knowledge power uban si Sir John. Hinaut unta nga aduna sad kamoy nakatulan alang sa mas maayong panglawas at ang ilang gihapon kini sa sunod nga higayon dinhi lang sa Hugyawan sa Panyawan. Mao kini ang knowledge power uban ang atong health expert nga si Sir John.
Mga kapanyawan, inyong nakita og nabati ang atuang special nga tulumanon nga hatod ka nato sa SED Marketing sa hugyawan sa SED Panyawan. Mao katong atong knowledge power. Kauban si Sir John. Hinaut ta mga igalang isuna nga nakakat-o na puga og panibag-o na pud nga kahibalo og kaalam aron ka ng imong lawas atong matagaan og solusyon ang iyahang problema. Katong mga kaigsunan nato niya karon nga doon na pa mga ginapanghambin nga mga balatian sa lawas, timan ikanunay mga higalang igsuon nga maayo kayo nga musandig sa mga produktong herbal nga aduna gyud pagmatuod sa kayuhan. Kini gumikan kay ang kanunay nga pagtumar sa mga synthetic medicines makahatag kinig problema sa atong mga kalawasan. Kung inyong nabati mga higalang igsuon na doon na kini mga ginahatag nga dosage ang ato ang mga doktor, kini gumikan kay delikado nga ma-overdose kita, delikado nga makasinati na hinuon kita kini ginatawag nato mga problema hatod ka nato sa atong mga ginotumar nga tambal. Mo nay ginaingon mga higalang igsoon, may panga musandig ka sa mga herbal nga mga produkto gumikan kay mismo kini siya gikan sa kinaiyahan na pamatud-an kini nga makatabang. Ang mga produkto herbal sa SED Marketing mga higalang igsoon mao kani nga tong SED Panyawan Plus, ang kapsula nga adunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Aduna kini red label and of course mapalit na kini sa atong mga butika. Maayo kini alang sa tuang problema sa hypertension, kanang mga problema sa atong kolesterol, kanang mga problema nato sa panit, kani nga atong mga pagpanakit nga atong kasagara nga mabati. Ang ato ang SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga dunay gahom sa ahos, usab kini kamatang sa kapsula nga nagaangkon og antibacterial effect sa atong kalawasan. Nga kung kini kanunayo nimo pagtumar, luwas ka ng lawas nimo og aduna pa ka insaktong depensa. Kini gumikan sa gahom sa ahos nga napamatud-an nga maayo kayo sa atong mga kalawasan. Dili po nato pagkalimtan mga higalang igsoon ang ato ang milagrosong klase sa kapsula nga ginama sa SED Marketing. Mao kini atong SED Kogon Herbal Capsule. Ang atuang SED Kogon or kaning atong kapsula nga Kogon aduna kini Kogon grass nga napamatud-an nga ang ugat apil paniini ang stem makahatag og tabang sa atong mga kalawasan. Kung kaniadto ginapabukalan kini no og ginahimong tea, karon mga higalang igsoon masayon na kaayo nga tumaron og imnon ang atuang SED Kogon gumikan kay nakakapsula man kini. And of course mga higalang igsoon mas dali na kining maabsorb sa atong mga kalawasan. Dili po nato pagkalimtan higalang igsoon ang atuang haplas nga dunay pagtabang sa lawas, ang atuang SED Liniment Oil. Kung kaniadto mga higalang igsoon na pananad kag palit sa atuang SED Panyawan Liniment, ang pagkapangitaon karon mga higalang igsoon mao kini atong SED Liniment Oil. Ang klase sa haplas higalang igsoon nga dunay gahom sa panyawan and of course mga sinagol nga mga sangkap nga napamatudan nga maayo kayo sa atong mga kalawasan. Busa igsoon kung panalitan ikaw doon pa mangani kay mga ginapanghambin diha nga mga problema sa kalawasan. Sanding na karon niining mga produkto nga napamatudan. SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, ug usab kani atong SED Kogon Herbal Capsule. Ug usab dili pagkalimtan ang atuang SED Liniment Oil. Mga produkto kining napamatudan gumikan kay kita aduna na kitay labing taas nga kasinatian sa pagtabang sa mga katawhan. We have been in the business for more than 10 years and napamatudan nato nga ang mga kombinasyon sa ato ang mga produktong herbal mao gyud tinuod nga mas makatabang. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung aduna manggali kay balatian pag SED Panyawan. And of course, mga higalang igsuon ang pagapahitaon sa atong mga butika katong adunay tatak nga SED. Kay katumoy nakapamatuod sa kayuhan. Basta tatak SED Marketing. Tatak kining magaling! Inyong nalantawan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod ka nato sa SED Marketing. Ang hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan. Tulumanong dalit ka nato sa SED Marketing. Ang tigama o tigapudapod sa mga nagunang mga produktong herbal. Ang SED Panyawan Capsule Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw. SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic and Banaba. SED Kogon Herbal Capsule. Ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soap. Ang SED Celebrity Beauty Soap. Ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kining atong tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw sa hugyawan sa SED Panyawan.